Matud pa, why question kung ang tao mangandoy nga magdato? Basta magkugi lang. May puruhan kayong matinuod yun yung pangandoy. Pero ang tapulan ang tao mangandoy dato, murag problema kayo. Kung nga nung na problema ko, anong problema, ano? Inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo. Ako'y pobreng milyonaryo kung manginhas mag-auto. Ako'y pobreng milyonaryo, mamasul mag-submarino. Ako'y pobreng milyonaryo, mamusil mag-helikopter. Kung mamista magdalag kaldiro, kay pobreng milyonaryo. Kung mo abot, ang kala ay pahayay sa away. Magpatahi o karsunis ato sa Paris. Sa Canada, Amerikana tahian. Ang sapatos sa Roma, ang liston sa Washington, ang medyas sa Las Vegas. Pagkanindot, kung mukaon bisag asa paingon. Manihapon, sa Hong Kong matulog sa Hilton. Enigmata at kumamaw sa India, sa Iran maniyoto, sakay-sakay kamilyo, sa Kuwait painit. Ako'y pobreng milyonaryo, kung manginhas mag-auto. Ako'y pobreng milyonaryo, mamasul mag-submarino. Ako'y pobreng milyonaryo, kung mamusil mag-helikopter. Kung mamista magdalag kaldiro, kay pobreng milyonaryo. Day! Kauwa man lang ka, uy! Kauwaw din. Taon pa kauwaw mo ko. Ang kanta naman tagmayo. Sa pagkauwaw din sa impaminaw. Noon sa mga, ano man, ha? Bati kaya kong kanta, ha? Di madag paminaw day. Bati yung kayo Dili sa imong man. paminaw. Dili. Kung anong mauwaw man ka. Dili man ang imong kanta akong gikauwawan. Dali, ay. Akong gikauwawan kanang sista nimo. Karaan ay na ngidaghan pag kay papilit nga usa na scotch tape. Nausa man na uy. Ilabay na uy. Pagpalit og kanang kuan pang video key. Di ka mauwas to mga silingan ato. Nindot kay to. Nindot man ng video key may pa kaysa kanang sista nga sumtong ko sista ray gamit nimo. Ay, sos, naunsa man ka, oy. Umuwaw mo ko nga, kung parting kinantahay lang, mas mayo mo banta mong kanta nila, masangay na banta paminaw niya, nga nung angay mo ito umuwaw. Kana sila, puros mga yabang mo na yung Dili umuwaw. lagi. Ilisin ang sista nimo. Mauwaw ta ana. Di ka nimo ilisan. Ipos-pos ko gina. Oh, dahil din na. Di ka magmahay, ana, ma'am. Kay ang original price, ana, mga 5K kapin. Pero kana ihatag lang anak ko ni mo 2,500. Dili na ka magmahay anang presyo ha, uy, ma'am. Kay katunga gyud ang discount, ana. Mao pa, unya, nindot ang tingog anas microphone. Ay, sobra, ma'am. Kay ikaw ang mga mukanta, ganahan jud ka. Kay ang usa na mo ka customer, ma'am. Bikanta siya kuan, kanang pinaki ni Rogers bitaw. Sus, ma'am, murag original, uy. Kuha kayo ang tingog. Ang naong raywa makuha. Ah, mao pa. Laki, ma'am. Dong imok. Unsa man na, day? Oy, Dong, may kay di ka, Dong. Palitan ni Dong, B. Nay, di ka magmahay, anak, kay nindot kay nagtingog. Mao ba? Unya, barato na lang kay na, Dong. Ay, lagsaba nga barato rin ni pagkapalit to, ha? Dong, ay, saba gyud nila, ha? Ingna nga mahal ka ayo ni. Ay, way problema, ma'am. Yun lang iya kong asawa taon sa paghunahuna nga iyag yung paliton. Gipalit yun yung speaker nga may daang amplifier taon. Kay lagi kusog kayo niya. Naapag yun ni Bluetooth. Mauto nga, paghapon ha, nagkanta-kanta dahil na akong asawa. Lumaban ka! Ang kailangan mo ay tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan. Maghintay ka lamang.
Mare. Kaya wag tingog ni mo, Mare, oy. Mura mag-original, Mare. I-off sa tani mo. Kuya, Ano Mare. na sa mo, kuhan, pre, sa sound system na mo, pre, Mo, sound system. system. Mo bitaw, pre. Nindutag tingog yan ang sounds ni mo, eh. Nindot na. Pili-palitin nyo, ani, Mare. Ay, ko na siya, pre. 22,000 ang original price, ana. Unya, kay gi-promo mananas mga 11 kapin. Malagod. Ay, barato na lang na, pre. Uy, kay gi-promo gani. Pero, bisag wa pa na gi-promo, paliton gina nako, uy. Bisag ang original price, ana, is, 22,000, paliton nako. Mo ba, Mare? Oo, pre, uy. Palitan pa na mong speaker para sipa gid kayo. Bida, may kuya, wag yun, Mare. Sipa, magkaya na, Mare, eh. Unya, punaan, bigyan na mo samot nga sipa kayo. Unsa man di ay. Karon inig-birthday nako. Iburak ko nig maayo aron madunggan gyud ninyo asa kutob iya kasipa ba. Para gyud nindot gyud, di ba pre? Ayaw yun, ma, pero, narag yun na, Mare. Ay, kuan palitan pa rin akong TV sa mahalon katubang ipapilit sa bungbong ba katong dako gyud. Kuyawa ni gidain ninyo, Mare, oy. Pre. Ninigal niyo, pre. Pre. Kwartahan day kayo mo, pre. Siya ra, pre, ako sawa, pre, siya ay mas kwartahan pa nako, pre. Amo ba, Mare? Kwartahan day ka, Mare. Ay gamay ra good. Kay kanang 20 pesos ay ipangtagak ra gid na musbuslot sa bungbong. Ipang tapak, naday. Ipangtapak. Kuyawa ninyo, kuyawa ko na katapak kung ngigay. Oh, pre, oy. Dili ingon sa pagpanghambog ha, ang tag 1,000 namo ay ato na mo itapak sa buslot among ato, oy. Kuyawa ko na. Pre. Pre, basta ganahan ka. Talagang pagtapak na mo rin do. Pre, kuyawa ko na. Pre, kasi dito may ikom gamit sa inyong CR, pre. Kaya, paggamita sa ko, pre, kaya murag, bubuto na akong pantog, pre, na. Pwede ta mga pangihi, pre. Pwede na, pre. Taong di ko taon. Asa bang siya nyo, pre? Di ha, pagkikilid, pre. Di halos kilid. Manghihil lang. Sa bago di ay. Abi na ko kanang ato sa inyo CR nga malon. Uy, wow, hello, uy. Kanina sa inyong mga tanumads, uy. Oh, bayot, mga mahalon in taon ng mga tanuma. Kaning tanuma gikan ni sa Australia. Unya, kinisad kining usagi ka nas India. Pulos tis gawas. Uy, bayot. Maumba? Ang sarap madigi ka na ni sa Pinas, man. Kasarang kaang. Ito ay pagkakidot mo. Oo, syempre, oy. Pero abi ni mo, Mads, no? Punon, gininakos mga mahalong tanom ang akong hardin. Hardin, char. Kuralon ko ni, kanina rin napita, kana actually, kuan man ni siya, 200 square meters man ni, mao nga pulos tanom akong ipamutang diri. Uy, tawag ko ni siya, og kuan tingali. Ano sa'yo tawag? Flower garden, o dili, saan matawag? Kaya may uban dili flowering. Wow, pero nindot Hello, mo. uy, lisudo na ninyo, Mats. Uy, di naman mo, ma-rich. Uy. Kami kong mga datuon, ingon anig yun. Ay, ano mga datuon man, Mats? Kay di pa mamidato gyud. Ah. Pero og madato mi, pero buyag lang. Actually, datoon jud mi kaliwat sad gid no bayot. Basta madato lang mi kanang naong nimo nga daghag libaong, ipasiminto ta na bayot. Bisag libaong nga akong naong, Mats, no? Pero in demand ba yun? Kaayo ni. Ay, no mo ba? Bisag gani kining ako, hindi man sad kaayo ni. Gioferan gyud nig 1 million wa ko mosugot no. Ay, parehas ta di ay, Mats. Ako sad ay, i-offeran ko 2 million. Ba't akong sugot ay. Mao ba? Ilabuan sa kusbayot ta. Pero, habi ni mo, Mats, unsay giganahan ako nga offer. O, unsa man bayot? Katong i-offeran ko nga mag-artista, Mats. Gunahan ko, ayo ko adto. Kay nga naman? Gikuha ko nilang artista nga logoson. Nga may record ang role. Di ba, kagpalik offer na lang ako, Mats. I-offeran ko 50K. Tabangan ko 5 kalaki. Wala noon niya? O kung gingnan nga, 5 ra. Pwede na po. Unya? Wag yun sa musugot. Ay, wala mo dayon. Uy, manong umatong ka mudayon? Uy, kung ako ato, mudayon ko, uy. 50 imo ano?
Ay, ako mo dayon ko ato ay 70. 70,000. Akong dawaton, oy, may nalang na kay sawa. Oh, no! Mao gani. Hoy! Olo, Magbuha mo niya! Nata niya mo niya! huwag na imong haring gangis. Ari sa kumats, oy, babu. Bye. Sibat lagi ka. Nagtuo siyang atrasan ako siya sa iyang hambog. Hay, wara ka tunga ka sa akong hambog, bayot. Sumunduha tumayot, labuhan na ibiya mo. Nagtuo man siyang muatras ko sa iyang hambog. Nya, nagtuo mo nga kung doon ay makadungog at inyong mga gipanulti tuhuan mo. I don't care. Og na makadungog. Mas gani hinuon nindot na. Kay hapit na ba siya kumadato? Idong dali. Probida, saon yung taon yung pagkadato, taon diha at pulos kam lang yawit. Wa mangali kay lain trabaho, igda to, gra, kaon suroy. Unsa man ako paglihok nga ikaw ra may trabaho? Unyag mo trabaho ko, kinsa may mahabilin din sa bay. Kinsa mo lihok sa mga lihok ko nun din sa bay. Kinsa may mo atiman nimo, ha? Be, ilis na be. Ako yung trabaho be. Ilis na be. Sige, panarbaho. Nya kay murisahin ko ha. Ako na bahala din is bahay na to ha. Pero siguruha lang day, nga mas dako pag sweldo na ko ha. Siguruha lang yun nga madato ta sa imong trabaho. Klaruha yun na! Kaya ako sawat bot-bot lagi kaayo ano niya. Manarbaho kuno siya kay gusto siyang madato. Unya sige lang higda, sige adto siligan. Unya manghambog ra ba? Kay lagi magdato lagi gyud kuno siya taas kay pangandoy. Pero mao lagi, way trabaho. Unya. Oy, pre ka na, oy. Oh, pre. Nakunsa mo na sa mali, pre. Mm. Mura magnay. Naghangad mo na sa imong bahay, pre, sa inyong bahay. Mare, nakunsa mo ka da, Mare. Ah, Sa may imong hangad da, Mare. ay kuan akong gitan-aw daan og mapun-an pa ba nako nig andana kay Salamat. plano magud unta nako pre nga kining unang andana plano nako nga CR lang gyud ni dinhi. Ha? Unya kini ikaduhang andana sala ra ni. Unyang ikatulong andana ang kusina. Kanang, Ug ang ikaupat ug ikalima pulos sa gina kwarto pre. nya, Mare, kanang ano sa ka na mo man, Mare. Huwag mo lagi na matiwa sa ikaduhang andana, Mare. Ay ako pag ipastop ang construction. Ay, mong ipa-stop. Mura rin nagsikibuloy. Pero nga naman mo nang ipa-stop ang trabaho, Mare. Nahutdag lansang pre. Ay, kabungot sa ito. Pagkakidot, pre. Huwag kang tingog da, pre. Kung sa may kasunod din mas plano ni Mare, pre. Ala, kapoy ka paminaw ng ibot-ibot sa lubot, bot-bot. Kuy long di mo koy bot-bot ng naong mo. Sukum di ay. Ingo magagbot-bot. Bantay bitag madato ko ha, bantay ka ha. Madato gani ko pikatan tagi ka. Pangayo niya bisag unsa ha? Pangayo niya ha? Mumhulay imo ha. Pagkakidot! Oh, oy, tay. Ikaw mo guni. Bakit sa ikaw pa ni mo? Si nanay bitaw na ni Oh, uy, tay, ikaw. Ginoo ko. Abi na kong tingkuha kas lambaw na eh. Ilabya mo. Katilaw kag bukbuk buana karon. Joker ta, dali mo tayo, dali. Soto mo. Soto, dali. Asa mga asawa ni mo? Ano, daos kwarto tayo tog. Sige lang katog. Unsa man na siya Donya? Alabo, bros dunya na eh. Nay, nablis puntahan eh. Siya na, nay. Mata na di ay. Dong, Gawas, imo. day. nalatay bisita di ay. Pakana sila dong. Napamantingali salad ug ice cream sa ref. Hayamat. Sala daw ice cream. Isa man yung bisita ni mo dong. Murang kailan ng nanay tatay. No, Ay ha? Ay kamo di ay dinay tay. Ay, wala ka na kailan na mo, Delia. Ah. Pastilan. Ngigan, no? Wa pa gani ka madato. Nausap ka na. Tay. Wa na ka makaila na mo Delia. Sorry ka ayo nay tay. Pero okay ra. Akadit sa ha. Gutom na mo. Magsukad ko ha. To pa may lechon paksiw. Dong na may paksiw dito no? Alam di ay.
Salit paksyo nga. Inununang bulinaw, lisod ano to. Oh, unsa mo ko na nahurot na di ay? Ang sa awang pagkahurot, lawang tayo litson paksyo. Unsa mo tayo, inuna naman itong bulinaw. Ikaw, gra, ginong bayana kay. Ano yung ito naman ay, tay? Mana, dito may mga sa McJolly. Oo, dami silang snack nila. Asa mang snack ka dong? Burger o pizza? Ikaw, be, pangita dito ka. Kaniyot na ha. Magpalit sa kus inyong mas snacks. Excuse me. Ay, sinsaya na mo siyang umaga na tay. Ay, nakasabot na ko, ana, ang nang iyang liho. Pero badlo nga, na, kay dili na maayo nga magsigilan na kinambog. Supon, bitaw na ako usahay na Nay, pitulag yun na, aron dili na, di ka mapahamak. Gira kayo usahay na yoy. But lang. Kuan, wa may dautan og mangandoy taga madato. Pero kadang manghambog na bisag dili dato, maunay dili maayo. Oo, maogyot. Mao nga badlo nga yun na imo ka. Ingna nga dili maayo nga maginambog. Porbida. Ako bitaw ng kasabaan ay. Kasabaan ako na. Sustay, nay, pasensya na mo. Unsaon nga nahutda na magud og lechon baboy sa eskina. Unya wa na say manok. So nangita kog sabaw. Unya kay wa naman say puchero. Bisag gani balbakuwa, wa na sad. Mao nga agwanta lang sa mo ani ha. Kini lagi available nga sudan, lumpia nga tawgi. Pero nay, tay, ano pala ka, day? Sa sunod din yung anhi, pagpahibaw mong daan kay lutuan ta mo crispy pata. Bisag boy pata pa na. Tao mo na, tay. Kami mahangol, ana. Mao ba? Pero sige lang, nay, tay. Basta madato ko. Adto ta mamahaw sa restaurant, paniudto panihapon. Adto ta sa first class ka restaurant. Ay sus, di gina mo, huwag tayo yung hambugira taon nila. Hambog din na ang mga ambisyon tang madato di ay. Hoy, ikaw ba ay kung iparihas ninyo ha kamo? Wa mo mga ambisyon. Ako na amang ko'y ambisyon. Busa pasagdi ko ninyo. Dila! Mao yun, problema na ko taon, kining ambisyon sa kong asawa, grabe kayo, hasta nga ako magidikanan, pakanon pagbuhay pata pa ita. Wa ko ba kayo? Saan na akong asawa taon, oy? O saman, ha? O saan na ako magpitol siya? Nga mauna mag yun iyang kinabuhi taon, ambisyosa kayo, nga badato? O saman, kung kamoy pasulti yun, unsay buhato na ko, ani, imok. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender dato karong adlaw. Si Imok, Ate Pres. Imo. Oh, ang problema aning Imok, kaning hambugira kay nga asawa. Ambisyosa. Onya, sige panghambog. Onya, sige pang istorya nga mga... nindot gini noon kay ang mga pangandoy, Ate Pres. Pero kaning... kana laging maglagot sa si Imok kay sobra rasad ba? Okay, Ambisyosa kayo. mangandoy ka gulyat, dili ka mahambog. Kani laging... Manghambog nga, dili tinuod niya, wa ka ana, niya imong ihambog, ana. Kanang yung ang 20 pesos, ilarang unsa na, sampung sa mga buslot sa ilang Oo. bay. Busloton din sila bay. Grabe, hambugan, no? Nya usa ka libo, sampung sa mga sadayo nga nga buslot. Siya gaingon. Sige, ingon. Nya, umawa ko no ang ilang kwarta nga piso, magdagkot sila usak gatos, kay para Doy. makaiwag sa pagpagita. Grabe. Ngiling na ba yan, ha? Iya, galili siya, abtan siya ko pare siya. Pre, mamari, usay, galili siya. Naglipog ko, maabot pa ba ka ni Dua ka, atulo kay Dana akong bahay, pre. Diretso sa paambit gulyan. Sige, ma'am. Kay taas-taas na ba ni? Basahon sa nako kining. Gay basa. Ah. Kining lista ba, kay... Oh, Salmo 49, versikulo 14 ngadto sa 20. No. Salmo 49, versikulo 16 ngadto sa 20. Aron! Don't be upset when someone's become rich, when his wealth grown ever greater. He cannot take it with him when he dies. His wealth will not go with him to the grave. Ayaw kasi na. Kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato, kay dili
niya kini maday ni kamatay na niya Tinuod. dili mo uban kaniya ngayang bahandi ngadto sa lubnganan bisan pag matagbaw ang taon niyang kinabuhi og daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson mamatay gyapon siya og mutipon sa mga katigwangan dito sa kangit-ngit way katapusan dili makapugong sa kamatayon ang kabantog sa tao mamatay kayo gyapon siya sama sa mga mananap. Tinuod na ay. So, Saan pa di mo? basahi imong asawa ani kinsa na itong Cinderland? Si Kuan, si Dodong Imok. Ingnan mo kay imong asawa ipabasa niya ning Salmo 49:16 to 20. Kay kanang naang gingon man diri nga dili man muyayong nimo apil ang imong mga bahandi Kung mamatay ka na. lubnganan. Na gimataw ingon ana gulat no murag dita kadawat no. Kana bang o kanang murag lahap na. Tinuod ay, daghan ka na inana ba? Pero lusad sa maayo na itong silingan ng mga dato, no? Pero Wa atong pagdados dato, ay nana. watong Litson Paksiw. Litson Paksiw ginamos raman. Oh, ya. Grabe, sobra ka mugira po. Oy, grabe. Mao lagi akong gibasa diri ati press no Salmo 49:16 nga tus 20 nga ang imo mga bande di man mo hatod nimo sa lubnganan. Naa gani uban nga problema. Wa man gyud siya bahandi. Ha? Wa man gyud. Wa Di man ba? siya bahandi. Dili ba kay mangandoy mo kay sagba dato magpaka sana magpakanaa bisag wa. Oo, magpakanaa. Oh. Mao ni si Ate Pris, mong pikada bisag wa. Kaya kadang sorry lang kayo. Nahurot gyud taon, wa nay litson baboy sa iskina. Grabihan, no? Oh, wa nay kanang wa na si manok. So nangitan lang takog sabaw, wa na si putsiro. Diya. Bisag balbakuan lang sa. Kuha na lang na yun. Kaon lang mo ani lumpia ang tawgi. Naan gyud ta ingon ang nagulyat no. Ay, Ginoo. Nasa uban gulyat nga kanang ugma dato na kuno. Amo ta kamatikod ba ning gulyat? Ang kanang kunong tao uban lang di lang tanan. Ang kanang kuno ubang tao ati pres kung pobre nya makalito ka dato, dili kuno na mulingi, di na kuno managad. Tinuod ay, kanang makalitan ba nga sila'y kwarta. Nay ingon ana. Na ay daghan kayo. Ay, Nasa sos. dili tingali, pero nasa'y anak. O na ay, inaana sa dati pres nga gikan sa pobre, yun niya maarang-arang kabutang, di naman kaila sa ilang mga kaliwat. Oh, di na pasudlon sa ilang balay. Oh, inaana natin pres, nagyudaghan inana. Ako nakakumpara ko gulyat ba? Doon ako silingan diri sa una nga kanang naang adi man sila may tawag og tantong dato kay ilang helper o sara makabuklaki. Sa yung buntag ay magyaw-yaw ang katong agawon maestra man to siya. Parialas may sa mga maestra. Ingnon niya, ay, bungtag sa'yo lang, hiluktok na gadiha, liyok. Ana, no niya, ako nagpabuhi ko sa Manila, dato mo kaya kung amo gulit, siya mo kung may kabuok sa lugoon. Nya ba? Muana itong kuhan ay, muana ito kung amo, Dino, bili mo ko ng soft drinks ha? Sige, kumain ka muna. Tapusin mo pagkain. Mamaya, bili, magpakatapos ka, kumain ha? Ana! Ana, bitaw na, inana. Patiwason ko ka, ni Kuman, papalit siya sopreng. Dilatore. Kaninong mga dili dato kaayo no. Naapat ka ng katokong amo dato. Moingon pa kaning paki. Dino paki. Kanang kuan sa ato papalihog. Palihog. Mauna lang na Sir Sender kanang na ang ingna imong asawa nga dili siya magpalabi kay pare ato ingon nga Litson Paksiw. Unya ginamos sa di ay. Gipunapuan na sa ugangan. Nangaon na mas makjole. Oy, gana sang ugan. Wala lagi. Napoy uban natin pres, gaw manuyo, sagpaon ka. Sagpaon ka, sagpaon 5,000 sa imo na. Mao ba? 5,000? 5,000, isang pa. Di madag 10,000? Pasagpa. Pasagpa ko. Okay rin siya na isang 5,000. Isa pag ako luwa siya isang papuror kamot. Sagpaon lagi na 5,000. Okay, batasan na, papaw! 5,000 na. Imo na na. Ay, kayo? Nara ba uban gulyat no sa kanang panalitan magdinato ka? Mailan ultimo sa mo linaktan, ultimo sa mo kinatawaan. Mailan kag dato ba kag di Dili ko mo to, anak ba mo ay? Linaktan. Pero si Gili Dilmar, May simple kay. linaktan. Gili Dilmar, di pre, simple kay. Tawag sa iya, bro, sa mga wana makawari siya. Aba na karon, ikabot ito siya. Dahil 3,000 day. Oo. Isa man na iyang giingnan. Isa na iyang giingnan. Nila ko musulod di ate pres kay. Ay, tinuod na, Pads. Tinuod So, banga. Bangan ka ng tigili tulog na ron.
Tuloy gibuhian. Ako gulat. Nga, pagwa ni Maritso og ni kuan na ti pres, gitulo na noon niya. Mao ba? Oh. Daghan na di kay. Wa na bitaw mo uli-uli. Katong ako gulat. Sakto Tuloy. ba ka ito gulat? Ang naman? Ano, manglaki sa... Moro ni mo kwarta, announcer, moro ni kwarta mo. Ingnan ko! Ingnan ka, announcer? Ano ito? Moro ni kwarta mao ni na mo, yung kwarta, Moro ni announcer? kwarta ni mo, Bob. Announcer, moro ni kwarta ni mo. Pila ro sa di mo gihatag? Suldom ka ninyo ron. Ana, Pila mo hatag? ay ano lang pong tanan. Nagitubag na ako. Ah. Ikaw na lang ipagbayot. Ako'y laki. Salamat po kuya kating tuluman doon. Kung ako ang puzzle tihon. Subscribe to Dramaturgo.